Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi kanatong tanan no. O karon dai no mga ka-DJ atong ipadayon ang laing sumpay ning sugilanon o sa dili pa. Mamasa dai ko diri mga comment. Ang unang comment si Blancamel Madrid. Gugma ga oros-oros ang title. Mao gyud Black Camel no. Blancamel Madrid. Salamat kayo sa pagpaminaw no. O kang Ferlin Martinito. Shout out di ay no sa silingan nga naa sa Riyadh. Sa mga kulisaw sila ni Samra, Margie o Miri. O sa iyang magulang nga si Maria Lynn from Riyadh. Salamat kayo no Merlin Martinito sa imong pagpaminaw. O kang James Bero. Ako na lang i-download kay hinay kayo ang wifi. Okay ra po. Salamat kayo no James Bero sa pagpaminaw. O kang Lens Heaven ay makabuang ni nga drama pilte lukso-lukso sa kasing-kasing nako sa kahadlok. Salamat kaayo no Lens Heaven sa pagpaminaw. O karon di ta maglangan mga ka-DJ, mga ka-listeners, niya ang sumpay ning naghinapos nga sugilanon nga naguluhan. Ayaw akong tudloi nga dili ka na higugmaon. Part 15. O kinahanglan makatago ka noy. Kitingalig o sila buhato ni mo. Ginoo ko. Alay, Noy! Ato tama na, lawas ka dito, Noy! Ha? Ubad na rin Noy. Pagdali. Kay basig niya na sila. Pero Nick, ikaw. Ay kung na Noy. Mas lang makuha na ko. Ikaw may labing minungdanon. Pero Nick. Kaya na Noy. Nick. Rin. Kaya may bawang ni Maningan. Alay, Noy! Tara! Alay na! Animal. Unsa may natugayan nila ni Sandro. Nawa pa man silang balik din sa baan. Oh, ay manawag ang buwang. Hello, Sandro. Unsa may natugayan ninyo? Naantiguan maunta ang tuyo ninyo. Unsa nakasibat? Panuway! Ginoo ko. Dong Reno, unsay lang gibuhat ni Nick. Di ako lang, Noy. Di ako lang. Ay, paggawa ka kay tingalig magkita ka nila. Pero Dong Reno, unsay lang gibuhat ni Nick. Di ka lang lagi, Noy. Kay may nagtawag ng mga tanong na makatabang ni Nick. Ginoo ko. Si Nick. Mga animal! Nanuwa man ninyo badahang tiguwa nga amahan ni Iman, ha? Hain siya! May tiguan kita na boarding house. Di man mo tugan. Amoy putan na dito boarding house. Amoy sa hindi pa dito. Ang ambot, mabuhi pa ba ka to? Mga buang! Wa mo kasabot! Ha? Wa mo makasabot! Kadtong tiguang ang ako gisugo ninyo! Dili ang way labot! Mga panuway! Ginoo ko. Unsa may nahitabo ni Nick. O ganong may ambulansya rito sa may boarding house. Abdi ko, Loy. Abdi ko. Si Dong Reno. Loy, abdi ko. Kadiyot lang, Dong. Dong Reno. Ato isarap mata, Loy. Ginoo ko. Dong Reno. Ngano, si Nick. Gidaw sa ambulansya sa barangay, Noy. Kay, huwag kini may tsura nga gitabangan o kulata sa... Gapag sa puan sa pistola ang naong. Huwag na may tsura na. Ginoo ko. Nganong kinahanglang doon ay laing tao nga maamong nining pagbinatiay ni Iman o Griffin. Ngano? Hapon na, Eman. Happy na mo gabi. O Gretel, og pila na lang ka oras ang pabuton mo biya na ta dinhi. Paabutan pa ba na to si Cherry? Dili na. Nag-message na kunya ganina. May gamit ka rin sa mong cellphone nga wa ko mahibaw. Oh, sorry, pero... pwede ka nang makagamit ini kung gusto ka magid nga mo kontak ni Senyora Emeline.
Gretel. O niya nalang tingali ka na nga. Makapalayo na ta din eh. Ibili na ako ni mo ning akong cellphone. Iunlan niya nagbalik kung imong gamitan. Ha? Kaya nga no, asa man di ka? May message ko na dawat ika ni Papa Maning. O kidahalan nga, mauban siya nato sa atong pagbiya din eh. Ha? Namiligro si Papa Maning Gretel kung dili nato siya mauban. O, sibot mong ipasabot. Basta, unya tangal ka pasabta. Basta ang ako, nga, paabutan lagi ko din eh. Pero Eman, dili ba maton mo peligro nga magawas din hinghayag pa? Nagpaabot ganit nga mungit-ngit. O na mo biya din niya karon. Sabta ko. Kinalamaan to ko usab karon sa ospital sinik. Ha? Kaya nga no, na ospital sinig? Ano sa may dito po niya? Ha? Unsa Eman? Sumapa sa text ni Papa. May mga armado ko ng tao nga miadto sa boarding house nga nangita ni Papa. Apan, kaywa kini nila makita dito. Sinik ang ilang gipahimungtan. My God. Mula ko. Kay magdiretso ko sa among silingan dito sa boarding house ng si Rino. Kabay mitago ni Papa Maning. Aron dili makita sa mga armadong tao. Ugi ka dito. Buhapit ko sa ospital aron masuta kung unsa na kanta ni Nick nga gida dito. Mauban ko nimo. Dili ka lang. Mas peligro kung mag-ubang ta. Aron sa pa nga, babalik din ko din eh. Pero Eman, tingalik may daot ang mahitabo di mo. Boy, mahitabo na ako. Salig na ako. Eman. Dili ka lang. Please. Mato sa taxi driver. Nagisakyan ni Gretel og Eman nga na-trace kapuesan. Misod, ug din ni manaog ning maong compound si Gretel og Eman. Jiggy, anhi ihunong kining ban. Unsa man gipaabot ninyo? Lihok din mo. Dili ta mamiya din eh. Kung dili na to ang madaha si Gretel. Nakasabot mo? Lihok na mo! Pagdali! Pagdali! Usa ka na kong taxi dito pa yung balik sa boarding house. Mo diretso na lang ko silang Rino din to si Papa. May 5 ka mga tao nga miso din yung compound. Pagkapaduta ang mga lihok ini. Nag-ani daw sila sa palibot. Inuo ko. Masalipod ko. Pila ko nakita, Diyos ko. Ubalik ko sa kong aki. Pagdali ko. Pila kong gigo ko. Pila kong gigo siya. Hello, Nora Evelyn. May ka nahibaw ka insiyo nga ako kininanawat. Nahibaw ko yun na. Ay kay makita mantaray ang imong naan sa imong pagpanawag. O na-save ko man god ng imong number yun na. Maayo. Ay may isugo ka nyo na. Wa ko isugo ni mo insyong. Pero doon ako'y pipila ka mga pangutana ni mo nga nagkinahanglan sa hustog matuod katubat. Wa ko ito something nyo na. Bahin kinini Maning del Socorro nga amahan niya atong musimus nga among saop nga iman ug ambisyoso. Sure ko eh. Nahibaw kung suod kay mo ni Maning. Hinungdan nga magpakisayod ko kunimo. Kung unsay imong nahibawan nga sikreto ni anang Maning del Socorro. Ha? Nura? Sultihi ko sa tinuod, Insyong. Kung doon na ba'y mga butang nga mahinungdanon para nako, nga wa na ko masayri, bahin ni anang Maning. Unsa? Unsa man ang ay ipanol demonyo na?
Pastilan, ay radyo ko makasabot. Ayaw na lang gani pagpabuang-buang pensyon. Sultihin ko sinood. Matay nyo na, ay naglipog to. Radyo ko makasabot anong Hilom! Ayaw ko gingna nga sa kasuod ninyo ni Maning wag yung kay nahibawaan bahay niya. Ay namutong ba ko'y nahibawaan niya nyo na. Ay daghan. Ay pero, unsa man ang buot ni mong ipasabot. Ay pwede imong laruhon nyo na aron may idea ko. Buisit! Ay pastilan, ay sorry nyo kaayon nyo na. Kung pasabton lang konta ko nimo, ay kung bahin... Ayaw na! Ay, nyo na, ay sorry nyo kaayon. Ay pero, wag nyo kumakasabot po. Unsay buot mong ipasabot. O diingon nga... Angay ni mong mahibawaan ba? Husto na insyong. Ha! Walang mamasayo diha. Kamong mga nagtuo nga tarong katong Eman nga anak ni atong Maning. Kung unsa ang kadaot nga nahimo ni ini sa kong anak, kang Gretel. Ay, kaya man di ay nura. Ay, unsa man di ay nahikabo ni Senyorita Gretel. Mangutana ka kung unsa na itabo ni Gretel? Gikidap sa musimus. Kakatuka og ambisyoso nga Eman. Unsa? Nura, unsa ba? Kung Eman, iyang gikidnap si Senyorita Gretel. Ay, nga nukod. Murag. Ngano? Dili ka mo tuo? Ha, dili ka mo tuo kay nagtuo ka man gud. Og kamong tanan diha nga tarong og normal katong Eman, dili ba? Ha? Nura. Ha? Swerte lang siya insyong. Kung dili siya mapatay sa kapulisan nga nangita karon niya, nga mikidnap ni Gretel, kay bisan mabuhi siya nining gibuhat niya sa kong anak, ipaniguro na ko ninyong tanan diha nga madunot siya sud sa bilangguan. Shit! Imposibleng wa siya nahibawan bahay na tong Maning. Nagduda kong nagpabuang-buang lang si Inisyong. No. Pero nga nung mas nagkapag-at kinig ako kipati karon. Gagkatong Maning nga siya. Oh shit. Nasayop lagot ako. Ay, pastilan! Hapit yun, gaman na lang doon kuwang. Diskurido na yun onte ko ato. Ay, gamay na lang yun kuwang. Ay, murag makasulti o magkatudan na yun onta ko ni Senyora Emily na sa tinuod. Nga si Maning di Socorro. Ay, maura-usab ang Manuel o Danita. Na kaniniya hinikugma na iyang gidumtan sud sa dugan ng panahon. Niwa sila magtadayon. Maayos gani. Ay napahunong sila. Pero wa na mo insister. Ay, pero wa sa tu'y katungod na namutudan nila. Kay si Maning lang ang angay nga mutudan ni Senyora Emily na sa tinuod. Ay siya lang o dili ako. Kay bisan tuod, nagtinguha na si Maning ay sa pagsulti ni Senyora sa tanan. Ay apan mas maayo, ay nga sila ang magkasulti. Aron, matadinay ganay sila kung kinsan doon ang husto o kung kinsan ang nasayop kanhe. Sa mga batanon pa sila. Ay, pero kadtong katapusang giingon ni Senyora Emily nakikidnap nitong Eman si Gretel. Dili ko makatuo. Imposibleng makabuhat Sidong Eman ani. Ay, tangon ko si Maning. Magpakisayod ko niya, ay labot ini. Ay, hindi ko kukunin.
ay mahuli ay na ang tinuod nga nahitabo. Insyong. In taon kidnapan ni Eman si Day Gretel. Kay siya mismo ang miuban ni Ine, human kinimilaya sa ila. Kaya ang ibilanggo ni Emeline. Di ang naibawa ni Ine ang ilang relasyon. Dili Insyong, dili in taon ka na mabuhat ni Eman na sayod kagyod ana. Naunsa man yung hitabo, aling oy! Mauna kini ang akong giingon, Insyong. Nga akong gikahadlukan nga mahitabo. Kung magkarelasyon gud si Eman o Senyorita Gretel, nahitabo na gyud. Pespas tinatay. Kung mao ka na, namiligro karon ang kinabuhi ni Eman. Maotod ni. Ay kikwartahan ba yaon improving stado sa Senyora Evelyn. Ay, may anak niya kung unsa iyan pustong mahitabo. Mauli ay. Nga lakip ko. Ubisan ang higala ni Eman mismo. Ang ginganlan og Nick. Iyang giamong. Ay kaya naman niya. Hello? Hello, Jiggy. Wa ka na makaila sa kong tingog. Si Ralph kini. Nanawag man ka. Og unsa na'y balita bahin sa animal nga Eman o Gretel nga iyang gikidnap. Unsa? Mao ba? Nakita na ninyo katong Eman? Si Gretel, nakuha o nabawi na ba ninyo siya gikan niya itong animal? Ha? Jiggy! Animal, kinahanglan dili mo mamiya diha hangtod nga inyong makuha si Gretel. Og mapatay ka ng Eman nga mao'y naghatag ka na ako buset. Mutawag ko sa akong mga lalay karon. Aron matabangan ka mo nila sa pagbawi ni Gretel o pagkuha niya ng Eman. Kung hadlok mo sa ako mga kaubang pulis nga mamahimong ikaigkwentro niya, mindaswa pa sila. Buhatan ninyo karon-karon dayon ang tanan nga murampos na mo sa akong isugo ninyo. Paninguhaan ninyo, Jiggy! Ilagi kong kisunod. Kinuo ko. Tabangin ako. Ikaw rin akong gisaligan, Kinuo. Ayaw intaw itugot na ulampos ka na mga tawhana sa ilang tuwayo. Nahilom. Hain na ka sila. Murag dili mayo mo diretso balik sa ilang cherry. Diin may matang si Gretel. Kay may mong sayon rin niya nga tultulon kami kung mo diretso ko dito. Saka ako daniyon ako sila nga musulod ako sa laing daan. Palayo din eh. Alam mawa ang ilang fokus sa pagpangita na akong kitapita. O balikon ko na si Gretel kung malipat ko na sila. Gusto, mali ako pa ito. Sila na karong nagsunod ako. Sunod ako nila. Nagkadulan sila ng ako na himtangan. Kinala malipat ko sila. Udakan ko paingon dito sa pikas nga bahin paingon sa gawas. Dinig compound. O aron ilan ko sundon. Udakan ko paingon dito. Kuro! Bilagan! Sundon ako! Nagpabutan sa sila. Sige, sundak ko ninyo. Sundak ko! Tabi! May tao na mo, Sel! Tabi! God, may mga buto-buto na sa... Nainripinig niya sa una-una. Kinili pa kayo dugay nga may biya si Emma din isa ng cherry. Huwag tingalig. God. No. Ipalayo lang unta ka na. Nasayop lang unta ko. Oh. May nanuktok. Nakasiguro kong si Emma na may balik kat siya. Eman, kadiyot lang. Nana! Okay, wala siya. O sinagit. Kamu, o gatumnig, sinagipasang kitan. Insyong. O dili kay kanalang. May mga armadong yung mga taong nibalik sa boarding house.
Og nagduda may nga ako mo ilang tuyo aron nilang makuha si Eman. May lang gani kay may silingan diri nga may tabang og tago na ako. Og karon di ako sa ilang bahay. Paskilani, saan naman lang ana? Wa na ko masayod sa angay kong buhaton insyong. Bisan gani ning ako karong gitaguan. Gipangulbaan ko kay tingalig ila ko matultulan og unsay ilang buhaton ako. Wala ko laing katabang ninyo liha ding. Ay kay layo man ta. Ay naaman mo sa sulan. Ako ay liha sa atong probinsya. Ay ang pag-ampo lang yun ding. Ay nagdili mo pasad ay sa Ginoo. Ay sinukiman o kinagrit siya. Salamat kayo, Insyong. Nasayod ko. Ang Ginoo na lang yun ang makatabang namo ni ini. Siya na lang yun. Masuod na ang Ginoo ding. Ay pero, may isulti di ko limot. Ay giyot ko makalimot. Ha? Unsa ka na, Insyong? Bila pa lang sa minuto ang minapaling. Ay nanawag si Senyora Emily na ako dara. Sa labtunan kaayo ang iyang sinultin. Ha? Unsay buot mong ipasabot, Insyong? Ay ko ayan ay mangutana sa ako. Ay wata pa ba? Makikita iya, ron ng paila, ay na ikaw si Manuel Ordaneta. Wa pa, Insyong. Kay gawas nga nagpanagan ako og naglibog kung unsaon siya sa pagpasabot sa tanan, sa kamatuoran, na problema sab ko nining hitabo karon. Labi na nining imong giingon nga mao'y gisulti ni Emily nimo nga gikidnap ni Eman si Gretel. Unsaon naman lang nining oy. Dili ingon ni si Emily kaniadto, Insyong. Dili gyud. Dako na kayo siya og kausapan. Ding. Tubag ako, Insyong. Ako ba ang mabasol ni panghitabo karon? Ako bang sa kining tanan? Bading. Nganong dili man patas kining kinabuhi, Insyong. Nganong dili man. Si Ralph pining mitawag. Hello, Ralph. May kayo nanawag ka? May balita na ba bahay ni Gretel? Adyo na ba? Naluwas na ba ninyo batok ni atong musimus nga eman o kidnapper? Ha, Ralph? Kalma lang, madam. Ayaw lang tayo pagpada sa imong kusuko. Kaya kontrolado nato ang sitwasyon. Kaya nga no, naluwas na ba ninyo si Gretel? Nababi na ba ninyo siya batok ni atong animal? Tubag ako. Sa pagkakaroon, madam, wa pa. But... Masay wa pa? Masa na imong tuyo sa pagpanawag karon? Nga, wa pa magkadian ninyo maluwas si Gretel? Mahimo bang pasultihan ang usap ko nimo, madam? Mahimo bang mamati ka usa na? Ug unsa may pamation ko nimo? Nga wa pa magkadian ninyo maluwas si Gretel? Madam, please. Pamati una. Ug unsa may pamation ko? Nga mipasali ka man nga maluwas mo si Gretel batok na itong panuway nga eman. Pero hangtod karon wa pa di ay? Ug maingon ka pang kontrolado ninyo ang sitwasyon? Kung dili ka mamati na ko, madam, ingnon ko ikaw. Mawa kita'y mahimo sa pagluwas ni Gretel. Nga mahimong maghatag pa inoon kinig tugang peligro karon sa iyang kahimtang sa mga kamot niya itong bullshit ka iman. Unsa? Unsa mo pag-ipasabot, Ralph? Wa na tingali ka puslanan kining atong paragsulti, madam. Kung padayong kang ingon ni Ana. Nga taas kayong manulti o dili mamati na. Ah, shit! Ug sa may gusto mong reaksyon ko nimo, nining kita mo, ha? Sa man di ay, Ralph, nga matod mo, gikidnap ang kaang akong anak ni Adtong Eman. Bye, ma'am. Bye. Ayaw na animal! Nakiksulti pa ko nimo! Ralph. Gitawag ko ni mo ka animal.
Ako ba ang may kidnap ni Gretel ng imong anak? Nga daway kang manulti o gamit og termino nga rin ako. Muraga, ako na mahinuon ang sad-ani ining tanan. Dili ba ikaw man ang miingon nga gikidnap ni Eman si Gretel? Which I think nga naghinungugan akong anak o nagpatunto na itong Eman. Right? Kung dili ka mamati na ako, madam. Kung sa may kapuslanan nga, magsulti ta. Puto na ito kining atong paragsulti po. Ralph, no. Sorry. I'm sorry, Ralph. Nadalan ko sa akong emosyon. Sa kalagot ka itong animal nga Eman. Kung hindi sa ni Eman ni mo, madam, huwag ko labot, dili ba? Sa akong gibuhat karon, kapag paninguha, kung pagtabang ang maluwas si Gretel, huwag ko mangayo, huwag ko magpaabot man lang kung unsa may ibawas na madam. Kung dili lang usab kinit tungod kay, usa ko katinugyanan sa palaod, kung nga, mao kini ang ako katungdanan. But, kini, tungod sa mas bugat pang rason, madam, nga mahal ko si Gretel. Bisa ko man tuod nga, wa ko magakuha niya, kung bisan niya kanimo, kung bisan gamay na lang atensyon, kung simpatihan labot ini, kung mausubok na palatungon, nakabahin, madam. Kung mo ka na'y labing kinuod. But anyway. Oh, yeah. Ralph, kuan, kay kining. Madam Emily. Uspo na ako. Sorry. Sabta ko. Kay naglibo na kong unsay akong buhaton. Kuan, puno kining akong utok. Sorry. Well, kinsa mo kung dili mo kadawat sa mong pagpangayog. Sorry, madam. But it doesn't mean nga. I mean, nga, angay kang mangayog. Sorry na ako. Kaya sabtan ko ikaw, bisa naman ko. Huwag ka mo pasabot na. Nakasabot ko sa imong kabahin, madam. Kung tungod usap ni ini, mangayog usap kong sorry. Kung nakatubag, kung nakasulti man kunin mga punga, dili tingaling komportable para nimo. But ikaw lang kong misulti, madam. Kung siya akong ipater after all these efforts and risk. Nga, I mean, gisugal ko ang tanan nga rin ako and has tried everything. Araw lang paluwas si Gretel, gigan niya itong bullshit na Eman. Di sukuro. Okay, Ralph. Magpaabot talag ko sa imong update o niya kalapot sa inyong effort sa pagluwas si Gretel batok sa musimos kakatuka og musimos na Eman. Madam, may isusulti pa ko ni mo, madam, nga wala ko mapadayon ganina. Related ning pagkidnap sa panuway nga Eman kang Gretel. Tell me, unsa ka na? Huwag itang masayop sa pagtawag niya ng Eman o kidnapper. Lately, midiman na ang animal kung dakong kantidad o ransom money in return sa kaluwasan ni Gretel. What? Really? Tinuod ba kini, Ralph? Yes. Tinuod kini, madam. Kung sumapas ang bihimo nga investigation labot ni ining Eman tungod ning hitabuan. Among nahibawan nga involved kining Eman sa mga extortion aron lang mukita ug aron iyang masuporta sa iyang pag-eskwela dinhi sa syudad. Unsa? And if that's the case, madam, dili katingatan nga magkahimo siya sa pag-ilad o pag-kidnap ni Gretel aron lang siya mukita. Shit! O kung mao kini ang senaryo, madam, o kung mao kini ang iyang gustong mahitabo nga makakuha og ransom alang sa kaluwasan ni Gretel, ato kining pahimudsan. Kay dining paggiha, ipaniguro na ko nimo, madam, nga maluwas nato si Gretel ug mahimong mapatay nato kanang Eman del Socorro kung mutukob siya sa atong paon. Animal, kanuway nga Eman. Ha? Nagpa-inosente apan di ay. Dili lang kay kidnapper mangingilado sa. Ug mao kanay akong gikalibgan, madam, kung nganong nagpailad kaniya si Gretel. Di na ko buot pa nga may haskot pa na. Ang ako nga direct to the point. Unsay angay na to buhaton ug unsay gusto mong may kapo. Aron nga masiguro na to ug madali ang kaluwasan ni Gretel
batok itong kakatuka. Sa bahay sa kang bisyusong mangingilat. Sa ako nang giingon nimo, madam, nga atong pahimudsan ang gusto niyang mahitabo. Nga andaman na to siya ransom money, isip pugti, unuhay sa kaluwasan ni Gretel. O sa samang bahin, atol unya sa pagbinayloay sa ransom money ug kang Gretel. Amo siyang masikop ug mabawi ang kwarta. Ug aron makabawas ka sa kahasol o problema nga iyang gihatag nimo, ato siyang mapatay. Madam Emeline? Kinahanglan ba yun? Nga mo ang pinagkwarta isip ransom money, Rob. I mean, iisip bugti sa kaluwasan ni Gretel? Of course, madam. Of course. Kay dili na to malocate karon ang iyang nahimutangan. Kung dili na to siya mapasod sa laang. But, anyway, dili ko mapugos ni mo, madam, bahin ini. Pero mao kini karon ang ideal nga buhaton aron matultulan nato ug masikop nato kanang animal nga eman ug mabawi nato si Gretel gikan niya. Shit. Well, take your time, madam. Hunahuna ug timbang-timbang nga una kini sa makadaghan. But ayaw kalimot nga mas mahinungdanon ang kaluwasan ni Gretel kaysa kwarta. Dili ba? Mahimong tawgan na unya ko nimo, madam, kung unsay makam up nimo nga desisyon labot ini. Tell me, pila ang gidiman sa panuway nga iman isip ransom money bugti sa kaluwasan ni Gretel? Pila, Rob? Well, kung ang imong pagkaadunahan ang basihan, madam, this is nothing para nimo. Abog na tingali sa imong katigayunan. Pila, Rob? 100 million, madam. Unsa? $100 million? Damn it! Ingon sa dili katuhuan. Nga mo demand og ingon ni ini kadako nga kantidad katong animal nga iman. Kaysa iyang pagkasaok og pagkamusimos, pila ra man ang iyang kantidad kung paliton siya og dauban. Dili gyud kini sobra sa 20,000 pesos. Magkapatuda kini. Wa kay blackmail nga nahitapuin. Wa ka? Kung limpyo ang pagkaduwa, 100 million instantly. Malipay na ang grupo kung ihatag ko ang katunga ni ini. Just for the boys, dili ba? No worries, bro. No worries. Nakasiguro ko nga makonvince na ako si Madam Emeline sa ransom kunuhay para ni Gretel. All we need is just to play our role aron way bulilyaso. Basta mao na kanay plano. Kung matigayon na unya ang binayluay sa kwarta ug ni Gretel kunuhay, before mo abot ang kwarta sa atong tugiyanan nga muda sa kwarta, mailisan na kini og fake 100 million. Una pa, i-initrate ang atong plano. Nga pagsiguro kunuhay kang Gretel, o nga pagsiguro usab nga mapatay kadtong eman, o nga mas labaw sa tanan, makita sa kadaghanan nga masunog ang wa nila masayri nga fake na nga kwarta atol sa operasyon. Aron wa na'y mapaningil si Madam Emeline nga rin ako. Kamong miluwas og midana ko sa kanining tintad nga baan. Kabaro mo ni Aman sa fraternity. Kamo ni Nick? Yes, ma'am. Mauna, ma'am. Liplano na ni bro maning tanan. Isip pagpanagana kung magkabalyaso ba ang inyong mga panag-uban. Tinuod ba kaninyong gisulti? Uway gisulti si Aman ako sa ingon ni ining plano. Ug wasap ko ni bawaan nga membro siya ingon ini nga fraternity group.
Dililaw ni Bro Iman ni mo kining tanan, ma'am. O sa tasap. Karon lang yun siya manawag na mo ba? Nga tuon kasabay ni itong siri o uhaon. Karon dadon sa luwas nga dapit. Huwag kayo ngayong kabalakan, ma'am. Kay luwas ka ba na mo? Kung yun man, ngadto sa dapit nga giandam ng daan ni Iman nga mao'y inyong taguan samtang dili pa ka mo makapalayo din ni ma'am. Pero, si Aman, dili ba matod ninyo may nagukod yung mga armadong tao? Nga nung wala naman lang usab ninyo si Tabangi aron makalingkawas na itong nagukod niya. Ipasiguro ni Bro Iman, ma'am namo, ang imong kaluwasan. Kay kaya ra niya ang pagluwas siyang kagulingon ko no, ma'am. God. Man. Gretel, ablayin ni portahan. Gretel. Oh, Eman? Cherry, niya ka na di ay. Gibalik ko si Gretel aron makapalayo na bidin eh. Unsa si Gretel? Wala na siya sa akong pag-abot din eh. Unsa wala? Mao ka na man. Kay mato di tiya, may uban si Gretel sa imong mga bro sa fraternity na imong disugo pagkuha niya. Paingon sa dapit nga inyo kunon balhinan. Kinuha ko. Wako'y fraternity nga giapilan siya. Ug labaw lang wako'y kisugo nga mukha ni Gretel din sa inyo. Unsa? Kung mao, kinsa man da ito mga tawhan naman? Kinsa man da ito? Gretel! Ginoo ko. Unsa na kay balitak bahay ni Iman uban ni Gretel? Isuwayan ko ang tapag-kontak ang numero ni Iman pero murag off kini. Dili igibakontak. Diyos ko. Ayaw in taon itugot ang mga butang akong kikadlukan. Ayaw in taon. Mayroy ka. Kasi Iman na lang ang naibilin kong bahandi ni kalibutan. Kung mawa siya, mag-unsa naman lang ko. Mahog na ugwa na'y kapuslanan ang tanan, Ginoo. Usab siya manawag. Si Rino usab nga nagsusi bahay niya. Wa pa usab mabalik. Oh, may message. Oh, may nanawag di ay. Yun na. Dili mayo mo kumpiyansa. Bahala na. Dili ko kinitubakon. Pero kung si Iman kining mitawag, saan ako pagkasayod karon sa kahimtang og sitwasyon? Ginoo ko maluoy ka. Tapangi ko. Huwag na ko masayod sa angay na kong buhaton. Maluoy ka, Diyos ko. Huwag na. Mihunong na. Kinsa man kaagad to. Nanapod. Maugi hapon nga. Numero ang nanawag. Bahala na. Ako nang paminahon ang iyang tingog. Una ko kinito ba ka? Wa mi tingog sa pikas linya. Ang iya lang ang gininhawa diya sa pikas ang akong nabati. Nganong wa siyang mutingog? Buot niyang mamati sa akong tingog. Oh, kalit lang na putol. Murag iya kining gituyo. Kinsa ka itong mitawag, apan wa mo tingog. Wrong number ka? O siya ka itong mitawag? Si Emeline. Diyos ko, unsa gining akong gibati? Nganong
Ngano kalit kong gipangulbaan ug wa mahimutang. Siya gyud ka kartong mitawag. Igura lang gi-receive ang akong call. Apan masapot nga nagpamati lang siya sa kuntingo. Tungod ni ini, wala hinon ko mahimutang. Kalitaw sa binuod kami kusog pagkupa ang ako dukan. No. Kadir lang. Akong i-double check ang number nga akong gitawagan. Kung maupaghapon kini ang number, nga may tawag sa number ni Gretel. Nga sa akong pagsabot, maog katong maning diyang napati ko ang iyang tipo. Wag ko masayo. Husto ang akong pagdial sa maong number. Ang number ko kinini atong maning amahan ni Eman. Pero, nganong igulan siyang namati na ako? Unsay iyang rason? Kibati ka siya kadlok? Tungod sa pagkidnap siyang anak ni Gretel? O tungod ba ka sa... Oh, shit. No. Kinahanglan ako kining magklarog mahibawan. Kinahanglan ako kining klaroon. Kay dili ko mahimutang ni ini kung dili mawa kining akong pagduda nga siya maurasab si... No way! Unsay puti pasabot ni ini. Unsay kining gatilimadon. Husto ka ang akong... No! Dili ko makadawat ini. Nasayop lang ako. Diyos ko. Dili pa na ko kaya. Dili pa di ay na ko kaya. Emeline. Oh, ang cellphone. Tingali, di balik siya sa pagtawag. Oh, lain kini nga numero. Diyos ko. Sa may maayo na kumuwaton. Tabangi ko maluoy ka. Unsa man. Kung siya man gani kining gamit lang og lain nga numero. Bahala na. Kung mao na kining higayon na, mahitabo na ang mahitabo. Akong tubagon. Hello? Pamaning. Eman. Salamat. Salamat kay ikaw kining nanawag. Nganong karon ka lang manawag nako, ha? Ganihar kay kung nagpaabot sa imong tawag. Pamaning. Wala si Gretel pa. Wala siya. Unsa? Papatay kita, hindi pa. Papatay ko na ini. Eman. Unsa? Diyos ko. Mao ka na ang nahitabo. Sorry ako ba, totoo ba? Pag-unsa na lang ko, wala ba si Gretel? Pag-unsa na lang ko. Eman paminaw. Hain ka karon, magkita ta. Kinamiligro ka. Dili lang sa mga tao ni Senyora Emeline, lakip na usab sa mga pulis. Kay gipatuo nila nga gikidnap mo si Gretel. Dili ka na tinuod pa. Dili ka na tinuod. The subscriber you are calling is busy at the moment. Shit. Try a call later. Busy good ang iyong number. Masabot na doon na kini gikasulti.
Dili ko kumahimutang. Kung dili matubagin ang mga pangutana nga nakapakutaw sa kong hunahuna. Dili ko. Si Ralph Sat, walang sabag update na ako kung unsa ni resulta sa ilang pagpangita na itong ambisyoso nga eman nga may kidnap kang Gretel. Diin matod pa niya nga may demand na kinig ransom money nga 100 million pesos isip bugti sa kaluwasan ni Gretel. Shit! Matod niya magpaabot siya sa kong tawag. Aron may bawaan niyag unsay akong desisyon sa giingon nga ransom money nga gidiman sa kidnapper nga eman. Nga bisan giunsa ko kini pagtimpang-timpang. Murag imposible kining mahitabo. Nga ipalukat ni eman si Gretel sa maong kandidat. Yun na. Unsa ka kun... ganun karoon lang di ay tuod ko makaunahunaan ini. May suod ko sa NBI. Unsa ka kung magpatabang ko niya bahin ni ini. Very good. Very good, buddy. Bro, ikaw na gyud. Hurot na yun ang akong bilib ni mo. Ninyo, sa inyong paglampos sa pagkuha ni Gretel, nga ingon sa walay nahitabo dito sa bahay niya dong gingalnan og cherry, nga ilang gidangpan sa panuway nga eman del Socorro. Come on! Ayaw ka pala ka, bro. Nakaila ka na nako. Nagpabiling ligon ang atong banding. Ug dili mahitabong muluib ko sa atong kasod. Labi na sa atong grupo. Klarohon pa nako ning akong pagpakig-negotiate ni Madam Senyora Emeline. Ug pag-encourage niya nga mugahin og 100 million pesos. Isip ransom para ni Gretel nga akong gipatuog kunuhay sa tanan. Nga gikidnap ni Eman del Socorro. Don't worry, bro. Don't worry. Why magmahay natong mga kabaro ining duwa? Mabulahan tang tanan. Akong ipasalig na kaninyo. Ako nang ipasalig ninyo. Bye. Oh, Dalimax, ikaw mo'y naglabay sa bukli sa bino diha sa paril? Abati ko ang tanan mong ipanulti sa imong kabaro, bayan ko. Unsa nam sa biling binuanga nga imong gisublat karon? Dili ni binuang, Dad. Kidnapping yun ni. Worth 100 million pesos. Gisagpa ko ni mo, Dad. Ug niya, nagkadugo kining akong baba. I don't care kung kapila magkadugo ka na mong baba, Ralph. But, misubra ka na. Nalimot ka kung unsa kasuod o ka-influential ka na si Madam Emeline sa kapulisan. Labi na sa bagong regional director karon. Bisa na gan sa NBI. Unya karon, may balik ka na usap na ng kanhi mo diskarte ang kidnapping. Dad, relax. Diin mo kumakaon. Dili ba, diha ni mo. Ikaw mo'y nagtudlo na kung niining duwa. Remember? Like father, like son, Dad. Dili ba? Oops. Gisaw o gisagang mo nga akong kamot nga isagpa kung pa di mo. Katapusan mo na lang kadtong pagsagpa na ako, Dad. O katapusan na lang kadtong pagdapat sa imong pad dire sa akong naong. Kay mahimong manglupad na yun ang tanan dinhi sa mansyon. Kung usbon mo pa ang pagdapat dinhi nako. Stop! Bullshit! Walang ipagtahod ka na ako si Rob. Ingon sa nalimot na cute siya nga iya akong amana. Ha!
Ibaliwa niya ang tanan ko untang pagpasabot niya. Oh, no. Kung madiskuhito siya. Dako kining bago o kadaot sa akong pagbalik sa politika. Sa akong kandidatura isip magpapili pagbalik pagkakongresista. No, dili ko makatukod na maguba ang tanan kong plano sa pagbalik sa politika tungod lang ni Ralph. Kay mauting kaya ang tanan bahin ako kung mabiliyaso sila. Ang kinahanglan kapangitaan ko kiniupagi samtang sa'yo pa. Kinahanglan kayo! Sorry, Dad. Sayang kaayo ang 100 million. Kung sa ingon lang niinig ka sayon, ako kining i-give up. Planado na ang tanan. Jutay lang nga risgo ang gikinahanglan. Ug solo ko na unyang makuha ang maong kantidad. Sorry mga buddy, mga bro. Kay duwa sa yawa kining atong gisudlan. Busa, angay lang nga ilamas yun mong tanana uban unya mismo ni adtong Eman del Socorro. Aron limpyo kung maangkon ang 100 million gikan ni Madam Emeline Guerrero. Uy, si Jiggy na tingaling mitawag. Nakuha na tingaling nila katong Eman. Si Madam Emeline. Huwag mong palibakan. Hello, Madam Emeline. Maayo kay mitawag ka. Ang imurang tawag ang akong gipaabot. Magpaabot ko ni mo diri sa office karon dayon, Mr. Varona. Oh. Hello? Madam? Shit! Gidirit sunyag putol ang among panagsulti. Sa pagkatinuod lang, Atty. Chavez, huwag ko pagsalig na ng pulisa ni Police Officer Ralph Varona. Dili lang sa daghan ng bati nga mga rumors nga ako nabdunggan bahay niya, labaw na sa iyang personality. Really? May nadunggan ko na bahay niya. So, mao na tingali kini ang panahon na, attorney, nga mapamatud-an na nato kung tinuod o dili ang bati nga mga rumors bahin niya ug sa iyang amahan nga kanhi congressman o kasamtangang may kandidato pagbalik ug nagpapili pagka-congressman ni atong distrito. Ayaw ko bala ka, attorney. Kay gisud ko nandaan sa alimpatakan ako ang tanan mong gi-advise nako. This time, gipatuo ko siya nga misalig ko niya. O nga mituo ko sa tanan niyang effort alang sa kaluwasan ni Gretel nga akong anak. Yes, attorney. Yes. Yes, attorney. Very obvious kayo. Kung nga ako nga tagtungod mismo ni Gretel, kung tuhuan na to ang tanan, huwag ko personala pagkontak sa kidnapper nga mao si Eman del Socorro alang sa ransom. Maong makapadulag kaayo kanang Ralph Varona. Gibugoan na lang yun siya na ako, Atty. Chavez. Okay, attorney. Kay few minutes from now, niya nakaroon siya dito sa office. Gi-sit up ko ng daan ang usan ako ka phone aron makuha og video og ma-record ang amo ka na panagsulti. Ako rin niya kini ipakita nimo aron makuha nimo kinig lead kabahin sa akong gipatabangan nimo. Basta sa ako nang gikaingon nimo, attorney, kakatuka man katong Eman del Socorro, wa ginahot. Apan bisan unsaon ko sa paghunahuna,
Dili siya ko makatuo nga may intensyon siya nga mangwarta na ako. Kung doon na may tao nga akong kituhoan nga mo blackmail na ako, huwag ko laing ikasulti ni mo. Kana ra yung police officer Ralph Varona. Daghan pa katag-angan pa ng sultihan na torne. Maura ka to. Magawag ko ni magbalik kuman sa mga panagsulti ni adang police officer dito sa akong opisina. Magsulti lang unya tabade, human sa akong panagsulti ni Madam Emeline Guerrero. Yes! Siyempre! Related kini sa 100 million nga hapit na nato maangkon. Yes, buddy, yes! Mas maayo nga manawag ka gamit ang voice changer atol sa akong panagsulti. Aron mas makatuho siya nga buot ni Eman del Socorro nga ipalukat niya og 100 million Gretel. Oh, buddy. Diyan ako sa mong building niya. Magpaabot ko sa mong pagtawag isip sinugo ni Eman del Socorro atol unya sa mong panagsulti sod siyang office. Buddy, good luck na to, buddy. So sad to tell you, madam. Ngawa na ko'y update sa kahimtang karon ni Gretel og niadong Eman del Socorro nga mikidnap kaniya. Naibaw ka, Ralph? Nining mga higayon na? Dako kay kong pagsalik ni mo, particularly sa kalawasan sa kong anak, ni Gretel. Bisan tuod ko, dako kayo nga kong kabalakas sa kahimtang karon ni Gretel. But sa assurance nga gisulti nako, confident ko nga mabalik nako nga luwas si Gretel. Thank you, Madam Emeline. But I wonder lang kung nganong ako mismo nga may tagtungod ni Gretel nga iyang inahan. Wa makadawat bisan unsang communication gikan ni atong Eman nga giingon mong kidnapper ni Gretel. Madam, abi mo... Wa pa ko mahuman, Mr. Varona. Sorry, madam. May gamay lang kong kaibong kung nganong ang kapulisan mas updated pa nako. I mean, mas nahibaw pa nako. Nga maton mo pa, from a very reliable source nila, nahibawan nga 100 million pesos ang gidiman ni atong Eman del Socorro as ransom or bugti sa kalawasan ni Gretel nga akong nahibawan o gisulti ni Gretel nako nga nagmahal niya o iya usab nga gimahal. Madam, kana mga butang nga karong panahon na dili jud kaningadan. Look, nasayod ka yun kung unsa ang kagikan ni Eman. Right? Saop ninyo siya sa inyong asyenda dito sa probinsya. Apan na ang magtungha sa same university, diin magtungha usab si Gretel. Wa ba ni mo maapas ang pattern, madam? Nga sa sinugdanan, hinay-hinay niyang gisuot si Gretel. Ug sa diyang nakuha na niini ang iyang simpatiya, iya kining gipahimudsan. Ug nga maoy hinungdan kun atong tuhuan nga nagkarelasyon sila, dili ba? Wala ko makuha ang punto nga puot mong i-emphasize, Ralph. But anyway, sa ko nag-ingon ni mo, misalig ko ni mo. Dako ko pagsalig ni mo nga mabalik na ko si Gretel nga luwas. Ug bahala nagpila ang kantidad nga ko ibayad sa animal nga Eman del Socorro nga may blackmail na ko. Ang mahinungdanon, masiguro lang nako ang kaluwasan ni Gretel. Ay, animal. Huwag pa yun manawag si Buddy. Madam, wa ko laing ikagarantiya ni mo, madam. Andam kong isugal ang kaugalingon mo kinabuhi tungod lang sa akong gugma ni Gretel. Mao ba? Salamat kung mao ka na.
Sorry. Kisam kanina no sa intercom. Nga nagpasidaan man ta ko nilang tanan nga dili ko ma-entertain og mga tawag even sa intercom samtang niya pa ka. It's okay, madam. May mura kung imong tubagon. Shit. Ha? May nanawag na ako sa line 2? Importante? May nahitabo ko na sa mansyon? Babay. Basin si Gooding. Sige ang tubagon. Ibutang ang receiver diha, Teresa, after na ako mapunit ang unit dire. Hello? Kisa man eh? Gunding ikaw ba kini? Ingon babay. Lalaki man lang kini. Ramon? Ikaw ba kini? Unsa? Ikaw gisugo na Emandel Socorro? Aron makig-negotiate na ako para sa kaluwasan ni Greta? Bingo. Si Buddy na ka nang mitawag ka. Oo. Mamati ko. Isulti. Maminaw ko. Karon nga mauna kini ang dagan sa mga panghitabo. Dini ikaw, wanted na sa kapulisan tungod sa ilang ipalagaw nga gikidnap mo si Gretel. Sa may imong ikasulti, mabalik pa ba ang kalinaw nga kanhi atong naangkon ni atong wa pa kamo magkarelasyon ni Gretel? Pamaning. Dili ka na makabasol na ko, Eman. Kiniadto ko pa ikaw ang ipasitanan. Imo yung kituyuan. Pasilo ako pa. Pero nahigog pa lang ko. Dili ko kinitinuyuan pa. Kaya nga kung kasing-kasing mo ay nagtudlo nga higugmaon ko si Gretel. Lapaw pa sa kong kinabuhi. Hinugdan ka mo sugot ako kung sa'y akong dangatan. Maluwas ko lang siya. Ayaw na pangita kung lain pang problema, Eman. Ayaw na. Kaya tingaligtisan ang pagmahay. Dili na nimo masinatik pa. Pamaning. Ikaw lang ang bukang bahandi o rason ng pagkabuhi ko. Maupamanti ako, Eman. Pamaning. May panahon pa. Bisa nawa kaysa apan tambagan ko ikaw sa pag-surrender sa kapulisan. No. Dili pa. Nasayod ko ako sa way igong rason na mo surrender ko. Pamati ako, Eman. Sa ingon naman inibagi ha, mapakita mo ang imong pagka-inosente. Isulbi ni mo sa kapulisan ng tanan. Ang matuod nga nahitabo. Labi na ang kamatuoran, tali kaninyo ni Gretel. Dili pa karon pa ni. Musurrender lang tingali ko bisan ko sa kana ko makita na kung luwas si Gretel. O kung sa'y buot mo ipasabot. Kinuha ko. Pamaning? Ngano? Kung sila hitabo? Hello ba? Pamaling! Pa! Kinuha ko, galit na siya na putal. Tingaling ko siya na hitabo. Diyos ko! Sir, murag layo na kini ngatong naabtan. Murag paingon naman kinis bukid. Relax lang, Ma'am Gretel. Doon na lang ta sa mga dapit nga gingon ni Iman nga among dadani mo. Luwas mo din, Ma'am. Pero, tayong paragon, nganong hangtod ron wa pa man siya manawag. Dili ba matod ninyo, manawag ra siya taod-taod. Pero hangtod ron, wa pa gyud. Si Bro Iman rin kayo makatubang ni mga na, Ma'am. Isuwayan na mo siya kontak
para magkasulti mo, pero utwang yung phone, ma'am. Unsa? No. Kadiyot lang. Ihunong ko na ning bahan kay layo na gid kay ning atong niabtan. Nagsulti ba mo sa tinuod? Tinuod ba mo mga higala og ka-frat mo ni Eman? Sultihi ko niyos tinuod utang buot. Sultihi ko niyos tinuod. Nganong igo lang mo mitutok na ko og nagtinanaway. Unsay buti pasabot ini. Manaog ko. Buhi ko ninyo! Buhi ko ninyo! Dili mo tinuring ang mga higala ni Eman. Manaog ko! Buhi ko ninyo! Relax lang. Buhi ko! Relax lang! Oh. Relax, ma'am. Pistola! No! Gasato pa! Hindi ako giilad! Dili mo mga sinugo ni Eman! Mga hayop mo! Mga salbahis mo! Eman! Diyos ko, kaway na lang kinikwarta nga nahibilin ako. Kung kuhaan ko pa ni sa akong pagkaon, dili na kani mag-abot o tulukan lang. Human ko makapalit ang baratuhod na cellphone. Naway akong gigamit sa pagkontak ni Papa Maning. Kung gamiton ko sa pagkontak sa akong cellphone nga, tuwa ni Gretel. Kapalantod ka ron. Dili pagyapon kini makontak. Kinsam ka mga tao ni kuha ni Gretel dito sa ilang chair. Kinsam, Diyos ko. Naglibog ako sa akong angay buhaton. Kung asa ko pakita si Gretel. Punaan pang kalit lang nga naputol ang among panagsulti ni Papa Maning. Gusto kong tako nga magsusi dito sa ilang rino. But, dili mayo nga musayin-sayin ako balik dito. Katingalig may mga pulis nga nagpaabot na ko dito ug ilang ko nagpon. Musugot lang ko mahitabo na. Basta masiguro lang ako na makita nga luwas si Gretel. Manawag sa mata ko ni Rino. Pero wag ko'y number niya. Kinsa man ang magkatabang na ko ni Higayon na. Kinsa. Ay, hello! Kinsa man na? Hello, Naichong. Si Iman nila Don Iman! Dong! Maayo kay nanawag ka, Dong! Kumusta naman ka, ha? Unsa man yung balita nga hamong nahibaw ang bahin ni mo? Dili man may kato, may makato. Nga ikaw, usa ka kidnapper o nagkidnap kulo ni mo si Senyorita Gretel. Miabot na giniliha sa ato ang minamaumaong nga balita. Ngayon, bahin ako. Dong. Wa ba mo magkapangutana dyan, ay? Kung makahimo ba ko sa ingon? Sa pagkidnap mismo ni Gretel nga mauang tanan alang nako? Pastil lang, Dong. Ay kaming tanan din, Dong. Ay yun, ay makato. Imposible yun kaayo ng imong himon. Ay nasayod me din. Ay kung unsa ni mo kamahal si Senyorita Gretel. Dabangin taong ko ninyo, day. Walang masahin mo si angay na kubato. Pulaan pa nga dili na usap lang kumakontak si Papa Maning. Nagduda ko. Unsa dong, Eman? Kamay na utang nga nahitabo niya. Unsa? Ginoo ko! Balot! Balot! Maayo kay gituman ni mo badi ang akong giingon nga imong isulti ka Madam Emily. Kung manawag ka na niya o magpato. Nagisugo ni dong Eman aron makigsabot alang sa ransom bugti sa kagawasan ni Gretel. Oo, tinuod ka na badi.
Gani, ang iyang mga sinultihan sa among panagsulti. Sarap tunon kaayo. Kung imong palawman ang pagsabot the way siya manulti, murabag, kuwang na lang ang iyang pag-ingon nga ako mismo ang mikidnap ni Gretel o nga gi-blackmail ko lang siya. Oh, mao na ba di? Ba't ang imong pagpanawag kaganina o pagpakigsabot kunuhay kaniya alang sa pagtubos ni Gretel? Dako og ikatabang nga ma-divert ang iyang nahuna ug sa akong sabot nga pagduda nga rin ako. Bisan pa man tuod nga namung siya nga dako kuno siyang pagsalig nako, which is nga sa ako lang pagsabot ba di wa yun kini unod. So kay misaad siya nga patawagon kaniya siyang cellphone ug mang adlaw nga matod mo nga dili siya pasultihon sa mga kapulisan. Og mo insist ka na unya niya nang higayuna nga gikinahanglan na nimo ang kwarta. Nga ang buot kong imong isultin niya. Nga gusto na ni Eman nga makuha ang ransom aron mabalik na si Gretel kunuhay ni Madam Emily. Oo, gusto ka ba di? Kadtutuod nga Eman ang atong problema. Iwa pa nato siya makuha bisan gipaliw ko usab ang akong mga sakop sa pagpangita kaniya. Pero nahibaw ko nga sa madugay ug sa madali kay gibuhat na nato ang tanan nga pagduol sa tanan niyang kaila. Dili ni madugay. Ato na usab siyang makuha. Ug oras nga makuha nato siya, badi, hayag na nga makuha nato ang 100 million pesos gikan ni Madam Evelyn Guerrero. Huwag yun mausik mga kung pag-anhidulo sa police station. Diin ma-assign General Barona. Kasi siya ka nga sa kawas nga ikong distansya gikan sa presidente. Huwag nagsandi sa ilang mobile. Nga may dikasulti sa cellphone. Kasi siguro kung dili siya makailangan kung ining akong attire. Nga nag-mini Muslim. Uban ining kahaw na pinayong-yung na akong isulot. Mananin daw palutol sa entrance sa police station. Upasagi ko. Palit, pagkapaniin niya. Huh? Dako gid ako pagtuo. Nga may kalabutan siya na ining ang ukraw. Gidagatan ni Gretel. Balot! Ay, naay 16! Naay 14 days! Napuntay balot, Penoy! Igso, palit kag balot. Naay 14, naay 16. Nga, napuntay, Penoy. Pinoy lang ako na. Oy, dili ka Muslim, Igso? Abi na kong Muslim tungod sa imong sinina. Muslim ko manang. Lami ba ni imo itlog? Ay, dili ni akong itlog, Igso. Sa manok ni. Mukuha ko manang. Sige, Igso. Kuha lang diha. Ay, naitay suka nga hang, ha? Naapoy dili. Pili lang. Kung gusto kag asin, ay naapod. Salamat. Dugay ka na bang naninda diri o balot din himanan? Oo, Igso. Kada gabi, anhi ko maninda kay na may perming tao, good. Nahidaghan sa kong suki nga pulis din hi, oy. Mao ba? Kaya nga pulis nga nagasandig sa sakyanan manang. Imo ba pula ka na suki? Hain ba? Kaya na, Ay, uy. Kanang pulisa, Igso. Sos. Hawd na kaabusado. Mukha o nagbalot din hingaway bayad-bayad. Bitaw, Igso. Apot kanusapan ang amatay na pulisa, oy. Nagampo gini din hing manindahay nga isalvage na unta na siya. Kay daghan nagrakit pulisa, Igso. Duwa na bisag unsa. Oo pa? Kay nga nung nangutan naman ka, Igso. Ha, Igso? Kuan manang. Amingon manggod kagadaghan ka nga suki na pulis din. Para nga nakutana nalapod ko suki bala ni mo siya.
Pero ikaw ba, Igso? Mura ka dili Muslim, kay ang imong tono usahay, murag dili Muslim. Kuan, dugay naman ko din sa siyudad Puyo. Mga nga usahay, madala na lang ako sa sinultihan kuan sa mga kuan yung taga dinhi ba? Maudi ay. Ako din bayadaan, manang. Usara ako kanon. Imo na lang sukliyana. Ay, uy! Ay, salamat, Igso! May bitawag niya. Kung saka akong panidar ako siya likod sa sakinan. Hello, Madam Emeline. Nanawag ka? Nanawag ko, Rod. Kay mitawag ang master pangisugod itong Eman nga mo'y nag-negotiate na ko alang sa ransom money nga 100 gyud ang gideman. Suma sa imong giingon ako nga inyong nahibawan sa matud mo pang reliable source. Mao ba, madam? Kung mao, confirm gyud ang information nga nakuha sa taga Intelligence Division labot ining pagkidnap ni Gretel. Mangutan ako nimo. Naa ka man gyud sa serbisyo pag misalig man gyud ko nimo. Di na pa'y posibilidad nga may mga men in uniform nga involved sa ingon ni ini nga kaso sa kidnapping? Ha? Murag man gud may hisaptan ko. Murag may nag-blackmail man ako nining kasuha ka. Madam, unsi blackmail? May bawan ko naghapon. Kung gusto man ang akong pagduda, Rob, may bawan ko naghapon kini. Kadiyot lang, Madam Emeline. Pasabta kong tarong. Kung ano nakaingon ka man nga, isabtan ni mong may blackmail ni mo bahin ining pagkidnap ni Eman kang Gretel. Hello? Hello, Madam? Madam Emeline? Shit! Murag pindot niyo kalit arma putol ang among panagsulti. Damn it! Siya kini ako napati niya ng Ralph. Wala ko kinapas, Gretel. Sa akong nabati, gikan niya karon. Kasi Senyora Evelyn kiti ay ang iyang kikasulti. Dayag na lang. Nga ka ng pulisa. Tungod sa iyang tinguhan ni Gretel. Kung dili man ang usa sa mituot o bipalagaw sa istorya, nagikidnap ko si Gretel. Mahimong siya o si Madam Evelyn mismo ang nagpadako sa pag-uban ni Gretel ako. Aron ila ko matuot. Wako'y wala ko kinapas si Gretel. Pero blackmail. Masay po papasapot sa akong napati nilang Ralph. Sa iyang gipamungad to ni Senyora Evelyn nga blackmail. Hoy! Usa? Dukon sa kadiya! Ikaw na matigdan. Dukon sa kadiya, tawhara ka? Ako, sir. Ikso, nagatag ako jeep na masakyan. Uli siya budol ako. Uli kayo ko niya. Kadiot! Hunong sa! Di ako kitawag ko, ipahulong. Di ako sugatan. Nag-ilakas na. Dukon sa ka din ha? Dukon sa ka? Nagatag kag jeep nga masakyan? Oo. Sir Ikso. Nagatag. Huwag ka magtanaw, ha? Bugo ka. Tuwara dito sa unahan ang jeep ni stop ko. Dili din Sorry. Sorry, Rigso. Malto na rin ko sa jeep ni stop. Salamat kayo, si Rigso. Igso. Tawag-tawag na huwag igso. Tawag ko na ko si Bade. Kinahanglan nga magkita og magkasulti og tarong bahin sa salabtunon kayong sinultihan ni Madam Emeline. May kitawagan siya sa cellphone. Lain ka din akong sabot sa iya mga lihok kong sinultihan.
makapadudag yun. Kaya ako'y lain na ibaw ang tao nga interesado ni Gretel. Siya ra. Misakay siya ng auto nga nagparking doon sa mobil. Dili mahimaw. Sundan ko siya. Mangita kong taksi nga masakyan. Mao ka na'y labing tinuod, Atty. Chavez. Wa kidnapa ni atong Eman si Gretel nga akong anak. Oh, yes, Atty. Kung nga nung miabot sa punto, nga naingon nila niini ang istorya. Kini mugna ni Police Officer Ralph Varona, nga mausab ang giuyunan tungod sa akong kalagot nitong Eman del Socorro nga kakatuka og among saop dito sa probinsya nga gikabuangan ni Gretel. Basta, naglaom og dako kayo ang akong pagsalig ni mo, attorney, nga matabangan ko ining akong problema. Ako na'y mahibaw ni mo human ini. Nakaila ka na nako. Mantigo kong mutanaw gutang kabubuton. Basta ako na'y mahibaw. Pasalig ko na ni mo. Oh, yes. Mutawag din ko ni mo gamit ang usan ako ka phone kung mutawag man pagbalik katong nagpailang gisugo ko na netong Eman del Socorro aron makig-negotiate na ko alang sa ransom ni Gretel. Okay. Bye, Atty. Chavez. Basin mauna kining tawaga. Ay, dili di ay. Sigardo kini. Hello? Madam? Oh, hello, Gardo. Nanawag ka. Sa man, milampos ka na ba sa akong gisugo ninyo? Nakuha na ba ninyo katong Maning del Socorro? Yes, madam. Maayo kung mao ka na. Hain ninyo si Dada, kay makikita ko niya. Pabayron ko siya sa pag-ilad o pagtunto sa akong anak nga si Gretel. Manubag siya na ko ni ini. Unsa kini? Ini yung gibuhat ako. Unsay akong sa ninyo. Nganong inyo kong gidadin ni og gigapos. Unsay bot ipasabot nini. Ayaw ko na niyog biyahe. Mga salbahis ugway kaluoy. Ayaw ko na niyog ingnan nini. Maluoy mo. Utang bot. Ayaw ko na niyog ingnan nini. Maluoy mo. Diyos ko. Brad, palihog lang, Brad. Ayaw nakipagpaduol. Kini, igo-igo ra nga distansya. Gikan niya na auto haron dili ta masabtan sa sakay niya na. Nga ato siya gisundan. Sundalan siya, ha? Kung asa paingon. Sundalan yun. Layo na kini na mo naabtan sa pagsunod niya ng auto ng kisakyan ni Ralph. Walang paingon sa bukirang bahay ni kini. Dini sa syudad. Bisamot ng kibatin akong kakulba. Nga miyapot kami din eh. Hain na kini. Basin akong mapamatudan kining pagduda nga ni agkaroon sa kong huna-huna. Di nag-Ralph. Basin na lang. Maluoy mo! Tagbot! Ayoko na yung bilangguan, hindi! Ayoko na yung hinahin mo, tagbot! Tagbot!
Huwag sila mamati na ako. Man, tabagi ko. Help me. Help me. Murag sa kinag karumihunong sa kakusting na kong bahay nga akong nahimutan. O gibilangguan nila na ako. Itabang! Itabang! May nakay mo! Itabang! Itabang! Mahimo bang mamati mo? Nakagsulti ko ninyo. Dili kinahanglan nga makikita ko kang Gretel. Kay dili ko gustong masayod siya nga ako ra usab mismo ang mi-blackmail niya og siyang inahan na si Senyora Madam Emeline. Ang gusto na kong mahitabo nga magtuo si Gretel og mismo ang iyang inahan nga limpyo ko. O nga si Eman yun mismo ang mikidnap og mipatubos si Gretel sa kantidad nga 100 million pesos. Mausay gusto na kong mahitabo nga makuha usab ninyo kadtong Eman og mada sa laing dapit. Samtang nakig-negotiate ko ni Madam Emeline alang sa ransom. Aron nga mapatuog yun nato ang tanan nga dili kabubuto ni Gretel ang pag-uban kaniya. Kung dili, nga gikidnap yun siya ni ini. Og atol usab unya sa pagbinaylo ay kunuhay sa kwarta og ni Gretel. Patiyo nato si Eman del Socorro. Og ipatuo nga napatay siya atol kunuhay sa kung giplano ng senaryo nga pagbinaylo ay tali ni Gretel og sa 100 million pesos gikan ni Madam Emeline Guerrero. Taruha ko nun ninyo kung unsay buti pasabot atong buto nga atong nabati. Lihugin mo! Pwerte nga madlukas lang si driver dyan. Pasalbahan niya itong armadong tao kita sa sudyo ng dakong bahay. Naamong hinong siya tulad ako. Mao ka na baya ang isudan sa auto ng isakyan ni Ralph. Kang kinsa ka ng bahay. Usay nga at siya sa sud. Kung nag-unsama siya diha. May posibilidad ka na naadya si Gretel. Diyos ko, nabangit ako. Musugot na ko kung sa may tabok na ko. Masiguro na ako nga luwas si Gretel. Kung ingon man si Papa Maneng. Nagkikabalakan sa dako nga. Diyos ko, maluwi ka. Ipalayo na yung taon kining niasa kong hula-hula. Bahay ni Papa. Usaw ako pakibaw kung naabad siya si Gretel. Uwa, kung dili ko kasutya. Kilo, unsay akong buhaton. Unsa? Wa kaya ngayon kabalak ka na to, Sir Ralph. Sagaw ng taxi nga, nasumok din eh. Awat tayo pidaw. Mana. Basta nakasiguro mo ha. Lisod ng mga kabaro to nato nga nagpapapel nga naniida to din sa among rest house. Perte sa to, Sir, diyang gisalbahan ni Piwan Unyas. Ing na lang unya ninyo, anak. Ako'y noon, misali ko ninyo. Taod-taod na tayo ng pangitaa. Ang ako, nga naniguro lang ko. Kay pang one time ning pangwartaha. O gunaunaan ninyo. 100 million ang ransom nga atong giniman ni Madam Emeline Guerrero. Bisan makuha lang nato ang katunga ni ini. Dako na kayo ka nagkahimuan sa atong matag-usan nato. Dili ba? Bagyan. Korek kayo, Sir. O karong taod-taod, mga 20 minutos gikan karon. Gamit ang voice changer, manawag ta ni Madam Emeline. Aron makisabot-sabot na usab niya bahin sa ransom ni Gretel. Apan, ayaw mo kalimot. Ayaw jud ninyo hisgutin ni Gretel ang akong pangahan. Nasayod na mo sa kong plano.
Kaysa higayon, matigayon na ang pagbaylo sa ransom og ni Gretel kunuhay. Kinahanglan nga maestablisar nga ako og kamo ang atong team. Maoy mapasindunggang hero sa scripted nga operation. Dili lang para sa tagsa-tagsa taka-promotion. Lakit na usab nga limpyo natong makuha ang ransom. Abantiban ninyo. Dili na to kini mahimo. Kung hangtod karon, dili pa nato makuha kadtong Eman del Socorro nga mo'y atong gipatoo nga kidnapper ug maoy dakdakan nato sa tanang akusasyon. God. Kasi nagpaabot na ako din. Awa, pag ipabalik din sa unibutangan ka itong mga tao nga minana ako din Ginihan ako nagsiging sininggit ang nagpakiloy nila pa nga magawason ko din Narawagin sila mamati na ako. Huwag sa akong pasapot. Dili mamati sa gawas ng akong tikog. Bisan pa man sa utak sa pagsingkit. Kaya klaro kayong soundproof kining kwarto nga akong nahimutangan. Pero kaysa may nagsugo nila nga nandoon ko din Diyan sa kuhi silang gipatuo nga si Eman mismo may nagsugo nila nga kuhaon ko dito silang siya Kinsa man. Oh God. God. Unsa ilang katuyuan nga ilang akong ginadin Unsa man. Man. Hain ka. Hain ka man. Dili ba kayo law magkagabion? Papaminaw na kayo ang palibot. Dili lang kayo layo sa mga silingan kininapitan. Apanoy usay kisaw o unsa diha nga akong nabati gikan diya sa dakong bahay. Punan pa. Nagikural kini og taas nga pa rin. Di ko mahimutang ini. Kayo usab mo kawo si Ralph Barona diha. Upingal din nagpasabot kini. Nga mahinungdanon yun alang niya ang iyang tuyo diha. Unsa ka kung magpaluod ko diha aron makapaningid ko. Kaya nagduda ko. May milagro gid man gihimo kini si Ralph Barona. Pero kati murag may mga sugang gagmay sa ibabaw. Sa ato ba nga bahin sa maong bahay? Mura ka nag-CCTV camera. Gusto. Kamera gid ka. Yung sa ato pa. Dili sa yun ang pagsudi ha. Ang pagpaduol. Kaya may mong makita o mamonitor ko nila dito sa suod. Kinuo ko, tabahan ko. Unsay maayo na kong buhaton. Unsa man. Hangtod mga orasa sa kagapion ato ni Chavez, wapagod mo balik pagtawag ang nagpailang sinugo kuno ni atong Eman aron makig-negotiate nako para sa ako kunong pagtubos ni Gretel pinaagi sa ransom nga 100 million. Kadiyot lang ato ni. Dili ba mahibawan o madetect nila nga gi-wild tap nimo kining akong cellphone aron inyong matrace o malocate ang origin sa ilaw niyang pagtawag? Mao ba? Ang ako attorney nga dili mamiligro si Gretel. Attorney may nanawag. Uwengan nga naka-history day sa akong phone.
lain kini nga number. Pero tingali sila nagyapon kini nga migamit ang uglaeng number para sa ilang seguridad. Attorney, iyon ko kining unit nga inyong gisit up diri sa dili ko patubagon aron inyo kining mamonitor ug mahibaw man kung diin sila manawag. Nauna, attorney. Ako na kinito bagon. Ug akong taso na nga mong panagsulti kutob sa kumahimo aron inyong ma-establish ang iyang origin na location. Nganong lain naman sa kinintingog ang nanawag. Tinuod pa nga sinugod hapon kanini atong Eman. Salpahis nga Eman. Kakatuka og ambisyuso. Kigamit lang niya nga akong anak aron makapangwarta. Iyang giilad o gipatuo si Gretel sa iyang mga baka. O mayo kay naghiskot ka ni anak. Wa na ko pamunita ang akong sapi aron lang ingo ni anak kasayon akong ihatag ninyo. O gawas pa anak, dili na ko kaya ang 100 million nga inyong gidemand na ko mga salbahista mo. 5 billion ay akong makaya. O dili ko maka-afford sa kadako sa maong kantidad. Unsa? Wa ko'y gireport sa kapulisan o NBI ba? Kining inyong pagpakiksabot ako para na ng Gretel, para ni Gretel. Busa ayaw ninyo sa unsa, ha? Ayaw ninyo pati ang akong anak. Ayaw! Unsa ka to, attorney? Nasabot ni mo nga bluff lang katong pagpanghulga sa mitawag ako? Mao ba, Atty. Chavez? Pero nakuha pa ninyo ang location sa maong tawag? Ha? Niara sa siyudad magagikan ang maong tawag? Hay nila dad si Gretel, Atty. Hay nila dad ang akong anak. Wa masulti sa Atty. Chavez kung hain kong dapita may mutang ang mitawag. Pero, naniguro siya nga within 20 hours, matumbok na nila katong dapit nga nahimutangan sa mikidap ni Gretel. Dako ko pagsalig na Atty. Chavez nga suod na ko sa NBI. Wa pa ko niya pakyasa sukan-pasukan. Ang usara ko cellphone, may nanawag ka. Sila kining akong gisugo sa pagdakit atong Manig del Socorro. Ang ako rin usa ka cellphone, ang gi-wiretap nila ni Atty. Chavez. Busaway si bisan kinsa nga makamonitor ni ini kung ako dumakon. Kanay dili mahimo. Abog na ka ng 5 million pesos sa kaadunahan ni Madam Emeline Guerrero. Ito, tingali siya. Naingon ta ni anak ka-cheat nga pagkakidnapper. Makita niya. Gusto niya siya sampol. Makita niya. Nganong di man mumusultin ako kung kinsay nagsugo ninyo sa pagdakit o pagdana ko din eh. Unsa man din yung tuyo na ko. Nganong iya man kong gingon na yun eh. Mausundin sa ikon sa mga anak. Nito siyang anak. Di ba mga bata? Pagit. Diba, sama. Unsa? Kung mao. Si Senyora Emeline ba ang nagsugo ninyo? Ngaingnon ko na yun eh. Siya ba? Nganong ego lang mo nangatawa? Siya ba? Ha? Si Senyora Emeline ba? Ayaw ko ninyo biyahe! Tubagyan ko ninyo! Si Senyora Emeline ba? Siya ba? Mga hayop, mga salbahes! Buhi ko ninyo! Buhi ko ninyo!
Wa ko nila pamatiya. Pero sa ilang sinortihan, klaro na kayo nga si Emilyn ang nagsugo nila nga ingnon ko na ini. Ug matod nila, makikita o makigsulti ko no kinikanako. Ginoo ko, kung si Emilyn man, kung sa'y mahitabo sa amo o niyang panagatubang, kung sa man. Daghang salamat, Atty. Chavez. Dili ko maka-question sa mong integridad. Kay sukad ba sukad, wa mo pa ako pakyasa sa tanan kong gipatampangan nimo ever since. Mga dako gid kayo nga akong pagsalig sa imong giingon karon. Nga within 24 hours from now, masikop na ninyo ang mga taong responsable sa pagkidapigurita. O naginaminam na kung masikop ninyo katong Eman del Socorro. Kung tinuod man yun ang tanan bahin niya. O kung mahimo, patiyan ninyo siya. Aron wa na magsamog pa ni Greta. Attorney, pamati ako ha. Giilad niya ang akong anak. Giguba niya ang kaugmao ni ini. Sorry, Attorney Chavez. Pero dili ka makabasol na ko nga ingunining akong pag-ilanan ng tawana. Kay sukad pa lang siya ni Lingla ug may palaom sa kong anak. Dili na mamati ka na ko si Gretel. Nawad ang sig pagtahog ka na ko, isip iyang inahan. Inahan lang ko, attorney, nga naglantaw lang kung unsay makaayo sa akong pinanggang anak. Sakit na kayo akong mga kamot. Tungod sa paggapos nila nako. Apan ang maong kasakit, mas gilabuan pa sa akong gibating kakulba. Inigabot na niya nga nagsugo nila nga ingnon ko ni ini. 100% nga akong gituhuan. Nga siya gyud si Emilyn. Ug wag ko masayod kung unsa ang mahitabo. Kung magkaatubang na kami pagpalit. Diyos ko, ikaw nang bahala na ako. Basta wag ko'y laing gisalikan. Ikaw ra. Pero si Iman kakaroon, ina ka siya. Unsa nagkakaroy kahimtang. Tungod sa iyang pagsupak na ako. Sa iyang pagpakikrelasyon ni Senyorita Gretel, naamong siya sa kasilang ni Emilyn ako. Sa tanang mga lalaki. Ayaw umaluwi ka. Ayaw pasandi si Eman. Okay lang kung ako ang magantos. Dili lang siya. Bisan pag ako. Bisan yun sana ako pagtanaw. Lisod gid ang pagsud sa dakong bahay. Tungod sa kahapog sa paril na ini. Pero ambot ka sa likod. May mga kawing dagko dito. Mamasid ka deko. Kung may sanga na lang sa kahoy nga pwedeng akong maagian aron magkasud ko. O, may mga tao nag-istorya. Ug na ang magagikan diya sa sud. Lingkod din parel nga ako na imatangan. Asa kang tungura din sa gawas nga mabati o maklaro na ako kung unsay ilang gipanag-istoryahan. Muha lang tingali ko. Kanadili ko matumong sa CCTV o baginay ko. Ginahinay ko sa pagpadoon sakit o mulili ko sa gingi nini. Ihatag ko niya ninyo ang pagkaon ni Gretel. O bali, ikaw na mahibaw din niya. Mutawag na unya ko ninyo din kung sa may akong instruction ninyo. O kung may kausaban man sa plano. For the meantime, hatagan usa nato og higayon si Madam Emilyn Guerrero nga makunahon na og makatimbang-timbang sa atong gihulgan niya. Nga may buhaton tang dili paayo
kung dili niya ihatag ang 100 million pesos nga atong gipangayo isipran sa money alang sa kaluwasan ni Gretel nga niya nato. Kaya mag-follow up sad ko sa uban natong mga kabaro nga nangita ni Eman Del Socorro. Kay dili matigayon ang plano kung dili nato siya makuha. Okay? O kamo na yung mo duty ugma sa presinto. Kung maubot na si Cesar o gakanhin nato kabaro nga awol, mahimo na mo makabiya din Apan kinahanglan nga mag-amping gyud mo kanunay sa inyong pagbiya o pagpaingon din Kanang wise si bisan kinsa nga makamatikod ninyo kung mag-unsa mo din Nakasabot mo? Sige. Dili na ko magdugay. Basta ha, bantayin lang yun ninyo ang tibuok palibot. Bisan sa gawas ning resaus. Ayaw yun mong pagkumpiyansa. Maniguro lang ta nga way masayod nga ni anato din hidada si Gretel. Pero kung kaso, kung may namatikdan gani mo bisan unsa nga mga kadudahan, tawag gidayin ko. Nakasabot mo? Mga badi? Tungod kay milanog ang ilang tingog. Tungod sa kamingaw na sa palipot. Nabati ginako mismo ang tanan nila kipanagsultihan. Ug gusto kinang akong pangagpas. Di agad si Gretel din Ug may kalabutan si Ralph ni ini. Ug dili kay kanalang. Giplano na din nilang daan. Kining tanan. Lakip ng akong kaalautan. Dili ka magbalang puson sa dautan ni mong tinguha, Ralph. Buhaton ko kitang tanan nga masantag ka. Bahala na kung sa'y may tabo. Pero, usa makimayin ako buhaton. Oh. Misakay na siya sa auto. Bandar na. Gusto na siya mabiya. Salbasis ka. Daan pa ko. Kadautan gid ang iyang tinguha ni Gretel. Ug iya pang gipatuo si Senyora Evelyn nga mutabang siya sa pagluwas ni ini. Apan di ay. Yang gi-blackmail ang Senyora. Ablayin ang gate, gawas na ko. Gawas na siya. Magdali ko pa sa lipod balik sa Pikas Kills Fire. Salamat. Di ka pa sa lipod ako. Lagi kayo mo pagkapi sa gate. Mugawas na din siya. Tara. Huwag ang iyang gimaniyong kaganida. Di ang ako siyang gisundan. Sirado na ang gate. Salvayas ka, Ralph. Salvayas ka. Wala'y sama ni mo kadautan. Pero mag-unsama ko din Saan man ako sa pagluwas sa Gretel? Unsay ako mahimo sa iya mga sakop diya sa suon. Kigawas nga mga pulis usab kini. Pulos sila mga armado. Diyos ko. God. Kibatin akong kagutom. Nanawagan sila mabalik nilang kibilangguan ako. Oh, Brunei tao sa gawas. May buot mo abli sa pultahan. Utang buot. Pagawas ako ninyo din eh. Haluoy mo! Pagawas ako! Daming pagkawali mo. Patuliman. No! Dili na mo makalinglan ako. Dili o dili makahimo si Emma na ko ini. Tayo pagkawala. Huwag po tayo sa bisa. Si tubig. Uminom. Utang buot! Utang buot tayo ko niyuging na ini. Kung sa'yong tuyo na ako. Ganuhin niyo kong gigon ini. Ay, gusto bang ipalukat ni Mauna Iban? Ipalukat ka ng 100 million pesos sa imong dato kayo nga inahan. Unsa? Nabuha ka ba mo? Dili ko mutuwa ng imong gisulti.
Dili siya mo to nga ipalukat siya ni Bay Iban sa iyang mami ko no bro. Sa may kakunti bro. Di mo jam to bro. Mga salbayas mo! Mga hayop! Uwi ko! Dili ka lang. Uwi ko! Ano ba na? Ang sakit sa kubugton, kipak! Ang akong pugaran niya, ang ipatiran, kurang mamantekot. Tabang ba niya, tabang. Tagalagan siya! Sige! No. Naunsa naman yung dagan sa kong kinabuhi karon. Wala ko magkasabot ko ni anong naingon ni ini ang tanan. Unsa man kining ako kipati. Naglibog ko. Gawar ko masayod kung unsay ang ayan akong buhaton. Si Gretel nga pinanga kong anak, wa na mutahod ako. Kung dili naggani, muhatag og bilis sa tanan kong isulti niya. Hinungda nga nagpakabuang o nagpailad siya ni atong kapos. Musimos o kakaktuka na musaop niya sa eman. Mura na kong mabuang nga magunahuna ni ining tanan. Punan pa sa dili masabot ako kipati karon. Nga samtang nagaduol ako sa dapit nga gidadaan sa akong mga tao kang Maning del Socorro nga amahan na itong eman. Misa mo tinoon kakusog kining kipati ko kakulpa. Nganong ingon man ni ini ang ako kipati. Ngano man ni? Unsa magipuot ipasapot ni ini. Unsa man. Unsa may anaan na ng maninga. Ingon man ni ini ang ako kipati. Tungod ba kakay? Nakondisyon na akong hunahuna sa pagduda nga siya may connection good kang Manuel Urdaneta. Shit. Mao na tingali kining hikayo na nga kung pasuta kining akong pagduda. Pero kung tinuod siyang may koneksyon o kalampikita ni Manuel, unsa man good. Bisan biyong sana ko maniubra kining ilang pagkapos nako. Aron muluag og ako matangtang pero maglisod yun ko tungod sa kahugot na yun eh. Utang buot, ayaw ko ninyo ingay ni mga salbahis. Wa ko'y sa ninyo. Buhay ko ninyo. Mga hayop mo. Mga wa mo'y kalooy. Ay! Ayaw ko ninyo king nanini. Ay! Sama kayo mo! Wa ko'y sa ninyo. Ayaw ko king nanini. Buhay ko! Iyan nagkagilom. Gago, ginagawa patay, ginagawahan na. Pero anong inyo pong giingon ini? Wa ko'y sa ninyo! Wa ko'y sa ninyo! Kabuta lang. Kaya ulas si madam nga mahukom ni mo. Hantol ka no sa pa siya mo abot. Ingat kang hilom na. Linugo kayo na. Tagtangi ko ninyo nining akong mga gapos. Sakit na kayo nga akong mga kamot. Mas mayo pag inyo na lang kong patyon kasi ingnon ko ninyo na ini pagpantos. Hilom. Hindi rin tayo gusto mo patyon mo tungkol sa mo kasaba. Kabuta lang si madam. Hindi yan turon. Bro, yan na si madam. O ikaw, duwag. Relax lang ha. Hindi yan na yung ipaabot. Di ka na mahigawad ron si mong ingon nga mo kapatyon. Kabuta lang. Diyos ko niya na siya. Unsay may tabo kung magkaatubang nami. Unsa man.
nakalagot kay madam. Kakot kayo. Wa siya isa? Ang gibuhat sa iyong anak ka musimos nga kakatuka o ambisyoso, ang pagtuntog pag-ilad niya sa kong anak ni Gretel, dili ba din sa? Ang iyang pagkaamahan niya itong Eman mo hinungdan nga nakasa siya ako. Mayo ko ng partner lang ko siya madam kay sa amo siya pantuson. Oh, mao ba? Mo din ay gusto niya? O sige, dili siya mahigawan, anak. Natong naman siya din, madam. Kadiyot lang. Oh. Madam. Kadiyot lang. Lain na kayo nga akong paminaw. Ingon sa mihuot na hapit ang akong dukhan tungod sa kakusog sa kupak nga gulipati. Ingon sa dili na kinimasabot. Yun na. Gipakaon ba ninyo siya? Ay, wang bangoy. May mong sulti nga, mas maayo nga mag-anto siya. Mong gani yung gusto nga amo simpatyon. Usik lang kayong pagkaon kung amo pa siyang pagkaon, madam, di ba? Mau ba'y akong gisulti? Oo, madam, mau kayo. May dakong pagkaon para ninyo. Kuhaan ninyo sa auto. Okay, madam. Bro, kuhaan ninyo yung pagkaon, kingon ni madam, be. Bro. Kuhaan nung dato na ba ako siya dinhini mo, madam? Ayaw na. Unya na kun mahuman na mo sa pagpagkaon. Pangaon una mo, una pa niyo siya dada din eh. Taod-taod na nga. May nabati kong mihuno nga sakinan sa kawas. Gamawang ilang gitawag o madam. Apan, nanong mapasimusod nga sa ilang ibilangguan ako. Kung siya man yun sa Emilyn. Puslan nga, mauna kinikaroon ang dagan sa mga panghitabo. Mayong mausa na lang kini. Aron nga, matapos na kining tanan. Diyos ko, hatagi ko kaligon. Tabangi ko, Diyos ko. Habit na sila mahuman pagpagaw. Pero ang akong kipati ron, sa may nagtulog ka niya. Nga bubiya din. Kung dili na ipadayon, ang pagkikatupan niya ng maning. Pero, no, dili ko angeng magpadain. Kung unsa man kining ang kipati, sila mo'y dakog saan ako. Busa dili ko angeng pangulpaan o bupati kahadlok ining atuman. Animal, buset magkalakot. Nakalitan ko sa pag-vibrate sa kong phone. Shit. Yun na. Ay, si Anthony Chavez kining bitawan. Tingali, naluwasan nila ni Siguritel. Tingali, naluwas na nila ang akong anak. Mao ba, Atty. Chavez? Inyo na yung natultulan ang dapit nga gidadaan ng kidnapper nga iman sa akong anak? Maayo ko mao ka na. Bahala na mo kung saan niyo katong nabangingilad o kidnapper nga iman. Basta, sige kaingon ko na nimo. Mas may pang inyo sampatyon kung inyo man siya makuha. Ang mahinungdanon nga masiguro niyo ang kaluwasan ni Gretel gikan niya ng animal. Yes, Atty. Magpaabot ko sa imong pag-update o niya na ako matakaroon ko niya. Magpaabot ko o mag-expect ko sa imo niyang pagtawag o balik na ako. Thank you kaayo, Atty. Chavez. Okay. Bye. Bye, Atty. Dili ko mamati sa Atty. Chavez sa kung kiingon nga patyon na lang katong eman kung ilang mang makuha. Madam, nahuman na sila sa pagpangaon. Nahuman na sila pagpangaon. Nahibaw akong nahuman na mo. Nagtanaw ko ninyo. Paabutan ko ninyo sa sunod akong ipabuhat ninyo.
Kaya madiskuido ta anang animala na. Bari, dala na sud. Kaya magkaikas na. Sige, magkaikas na. Gusto mo ko iko! Binuhay mo! Binuhay mo! Sirab? Si Sirab? Unsa? Unsa'y diriyot makikita si Gretel? Panuway? Kung mao, nagdanghang lang di ay mo diya, Badi. Badi, ayaw di ko problemahan ninyo, ha? Ayaw kalimot naggamay na ninyong sipyat, di ha? Mahog away kapuslanan ang tanan natong paninguha aron mo kita og 100 milyon. Mong pag-amping yun mo. Gawas pa na, maamong yun ang tanan. Magkamumhog yun ta. Og manubag sa muna kong mahitabo na nakasabot mo, ha? Shit. Diriyot makaigya si Gretel niyang ila kining gipakaon. Pwe! Mga pugo! Mga danghag! Mga hinampak! Oh! Dali Max! Ganihan ka din sa kong likod. Wa kag yun mamati na ko, Ron. So ako lang nabati karong gikan mo nga nakisulti niya sa cellphone. Daw pagahikitan ko na kung unsay sunod ka mahitabo. Huwag kay kalainan sa kataong misuay pagsawom sa lubog na tubig. Nga dihang mitugsad na mayo na yung pagkaumod, pagkamumo o nagkadugo. Kay mabaw man na ikili. Gipakatawa mo ko ni mo. May katawa ka? Huwag ka makasabot, Ron! Ha? Ngano na hunong ka? Nga daw hitukaan ka man, ha? Ngano? Dad. May nabasa ko sa imo panagway nga wa ka gihapon makasabot. Ug nganong wa ka makasabot, ha? Kana kaya ang imong focus anaara sa akong gisulti. Ug wa sa kahulugan ni. Maong diretsuhon ko na lang ikaw sa pagsulti. Ug mapakyas kayo ng imong pag-blackmail ni Senyora Emeline. Ug kining imong pag-blackmail niya, wa kay kalainan sa naghikog. Bisan tuod polis ka, apanalimot ka kung unsa ka impluensyado si Senyora Emeline. Ha? Labaw ka na ito. Ug daan pa siyang way salig nimo. Imo pagyud siyang giingunin. Nagpadaka sa imong kahakog sa kwarta. Ug kinsa mang tawhana ang dili hakog ug hangol sa kwarta, Dad? Wow! Ikaw, dili ka ba usab di hakog? Hello! Rato! Nalimot kang imo kong anak, Dad. Ug nga like father, like son. Dili ka makadenay sa akong kisulti, Dad. Kaya mauusab kini nga rason kung ano magpapili ka pag-usab sa pagkakongresista. Kay hangul ka sa gahom. Ug labaw ng hangul ka usab sa kwarta ug sa sabi. Gisagba ko ni mo, Dad. Kay tinuod ang akong gisulti o gisakitan ka, dili ba? Oh, sige! Sige! Pusli ko sa magdamot. Araw mo buto kining giinggansa ko ng pistola. Oh! Imo ko pat yun! Magkaako ka sa pagpatay ka no! Nanong dili, Dad? Kung gikinahanglan sa igayon. Mong pasagdi ko sa akong gibuhatan. Kay diha ko kini makat-unini mo. Bullshit! This bullshit! Imbis makurahon na akong tarong dito sa mansyon kung unsay maayo na kong buhatan. Gibusit na inuong ko ni Daddy Max. Pwe! Murang dili yung kami magkasinabot pa. Dili na gana. Bahala na. Dili ko magpadapan niya.
Kung naniguro siya sa iyang kaugalingon, angay lang sa kong maniguro para sa akong kaugalingon. O, unsa ka? May nanawag. Yun na. Uy, may alarm di ang camera app ng cellphone na nga. Naka-install dito sa rest house na gibutangan na mo ni Gretel. Murag may milagro na hitabo nito. Murag doon na yun. Tanahon ko na eh. Dili na ko kaya ang pagluwas ni Gretel. Nga ako na. Kay mga armado ang naadya sa suod. Nga kung magpugos ko, dili kay ako ra ang mamiligro. Lakip na usab siya mismo. O, ingkan sa armas. O gidapat kini sa akong likod. Sa Diyos ko. Okay, mga ka-DJ, mga ka-listeners, no? Sunda ang lain pang sumpay ning pipila na lang kayugto ning sugilanon. Ayaw akong tudlo nga dili ka na higugmaon. Salamat kayo no, mga ka-DJ, mga ka-listeners, inyong pagkanunayong pagpaminaw.